Re-electionist Talisay City Mayor Samsam Gulyas ug ang tibok slate nini formal nang giproklamar nga mananaog kaganinang udto. Samtang pipila ka mga supporters ni mayoral candidate Vice Mayor Alan Bukaw naglihok protesta. Ang report ni Femari Dumabo. Alauna pasado sa kadlawon, 100% nang natapos ang transmission sa mga boto. Apan giangan-angan ang proklamasyon samtang gimprinta pa ang mga dokumento. Pasado las 11 ganihang buntag, formal nang giproklamar sa Board of Canvassers si re-electionist Mayor Samsam Gulyas uban sa napiling Vice Mayor Choy Aznar ug sa tanang mga kandidatong konsihal nga ubo sa partido ni Gulyas ang Alayon Team. Nalipay kay ko na ni-vote straight na po ng Talisay noon, nagibalik niya ang Team Alayon. But at the end of the day, starting tomorrow, undangon ng pamulitikan, we work again here at City Hall. Gabi pa lang, bisan 80% pa ang natransmit. Mga supporters ni Gulyas nagsaulog na. Apan gi-question sa mga supporters ni Bukaw ang resulta sa piniliay. Tungod ni ini milusad sila og lihok protesta. May mga sakop hinunusab sa Talisay City Police nga gabantay kanila. Giyawag sila ni Talisay City Election Officer Attorney Ana Flor Guhilde nga inay maglihok protesta mas maayong muduso sila og formal complaint sa ilang buhatan. Ato lang irespeto no ang resulta sa atong election kung kinsay gipili sa atong katawhan. And maybe kanang kung ang ato ang tumong is kaayuhan sa Talisay City, mas maayo nga mag-work together. Alang sa election 2022 coverage, uban ni June Solon, ako si Femari Dumabok. GMA Regional TV, Balitang Bisdak.